Santuan. Pangalan ko na yung ngalan na mong hirian, matuman yung pagbuto din sa iyo ta mga sanayin. Nagkalan mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karoon. Lawa, sa luwa kami sa mga sala. Yung napasaylo kami sa sala ka na mo, dili mo kami tugyan sa manulay. Dili mo sa kami sa nagkadautan. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. May muntag may suon, o sama sa nanda na kita karon sa itong programa sa TCTV Channel 6 Tanay Cable, ang atong katinawon sa pagtong katoliko. Ani ang kita karon sa itong programa para pagpahibalo sa katawhan, may tungkol sa pagtulunan sa Ginoo, ilagi sa simbahan katoliko na sama sa nanda na inyong alagad si Brad Alvin Gitamundok sa Catholic Defenders o si Brad Malin Teves sa Tanay CFD Chapter, ang presidente sa CFD Chapter sa Tanay City. May muntag kaniyong tanan. May muntag Brad Malin. May muntag kaniyong Brad Alvin. May muntag usap sa atong mga kaigsunan karon muntag Domingo, karon muntag sa Domingo, manginaot kami nga karong buntaga mamayon kanunay yung tagmayon yung lawas ingon man sa uban atong kaigsuhan, labi na sa atong mga kaparian o sa atong obispo, sa atong kardinal o sa Santo Papa o sa tanang katawhan nga naminaw karon sa among programa. Ang among tema karong adlaw mao ang bahin sa Rosario. Kay daghang pang tao karon natingala kung nganong dula pay Rosario. Bisan gani ang uban atong igsunan nga tigon ng Rosario, wala gid makasabot og usa ang Rosario. Nagrosaryo lang sila tungod kay kini puno tradisyon. Una sa mga ginikanan hangtod karon. Ug wala gid basayre kun unsa ang Rosario. Usa among among sang ipadangat kaninyo ang unsa kini pagrosaryo o gikan maging sa Dios. Okay, Brad. Taga salamat Brad Malin. Unya sama sa nandan. Good morning kang Reverend Father Albert Bohol o Reverend Father Jerry Trono o Reverend Father Akab o sa ubang kaparian o sa mga kauban sa kaparian ni Bishop Jandu, Reverend Father o sa tanang mga Katoliko o sa mga dili Katoliko nga televiewers sa ito karon nga nagsunod sa itong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Boy, ang atong tema karon may tungkol sa kang Santa Maria sa Santos nga Rosario. O katong mayaging Domingo, ato na naisgutan may tungkol kang Santa Maria nga dako kay sa papel si Santa Maria isip nga inahan ni Kristo ang Diyos nga nagpakatao. Wanang kita usang mga Katoliko ang ay usang pagtunog sa mga pagtahod o pahinungod kaniya nga dagok kita kani isip inahan kay gihatag na sa kanato sa itong Ginoo. Akong gibasa na ito at ito lang basahon karon pagbalik sa San Juan Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27. No, kining ni isulti sa kasulatan atong basahon. Dingon diri, sa pagkakita ni Jesus sa inahan ug sa tinunan ngayong gimahal nga nagbarog didto, mingo siya sa inahan. Inahan, ali ang imong anak ug mingon siya sa tinunan. Ali ako sa mga imong inahan. Kung sukad niya ito, iuban si Santa Maria, pagpuyo kang Juan. San Juan, Kapitulo 19, versikulo 25 ngatos 27. Sa ito pa, klaro kayo maigsuon nga, si Santa Maria itong langit ng inahan, kay gihatag man siya sa atong Ginoong Kristo ang langit ng hari, ang hari sa langit ng siyuta. Busa, isip nga langit ng inahan, siya ang atong tigpataliwala, kanato ug sa Dios. Kita mga tao isip mga anak kuyang man lang doon tayo mga kulian, mga panginahanglan nga atong isumbong sa Ginoo. Unya ang atong langit ng inahan sa Santa Maria may magpahinungod kanato pag ampong ato sa Dios Amahan para kita iyang mga anak kulipan sa mga kulian o sa mga kakulangan nga atong sarang kinahanglan sa kinabuhi pagkitanin kalibutan. Mao na ang doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, malin nga klaro ka sa kasulatan itudlo nga
Mao na mudangop ta na Santa Maria isip atong langit ng inahan. Kay Matrix. si Kristo mamatong hari, wala yun si Santa Maria matong inahan. O reyna sa langit ng sayuta. San Juan 19, 25 at 27. Karon kay natapos naman ang kabahin ni Santa Maria o si Santa Maria siguro na bugnahan ng Rosario. Muari na ka sa atong tema karon nga Rosario. Karon ang napangutangan ako ni Brad. Ining Rosario ba minugna balang kini sa atong kaigsoon ng Katoliko o kinsa man ang tao na bugna nini dindi ka ng pulong Rosario. Nindot na nga pangutan na Barmalin, bueno, sa kasulatan, ang nakatuman lang yun sa tagna sa maalang hari sa Haring Solomon sa awit kapitulo 1, awit ni Haring Solomon kapitulo 1, versikulo 8, hanggang 11, ang Iglesia Katolika Apostolika Ramang. Kaya ang ubang mga tinuan, o mas sila matamod sa pagbasa ng kasulatan o pagtuman sa pulong sa Diyos. Nga nagkarayon din sa kasulatan at basahon. Awit ni Solomon kapitulo 1, versikulo 8 hanggang 11. Kung ikaw wala masayod o ikaw ang labing maanyag sa mga kababainahan, ino sa Diyos, umadto ka sa iyong dalan, doon sa mga tunog sa mga panon o pasibsibang imong mga nati, nagkanding doon sa mga balong-balong sa mga magbalantay. Hindi ko ikaw ugugma ko sa kakabayan sa mga karon ni Paraon. Ang imong mga aping, uban sa masilapid nga buhok, ang imong liog, uban sa kulintas ng mutya. Buhatan ikaw namo og mga sinalapid nga bulawan, nga mo'y tarugong sa lapi. Samtang hari naglingkod, deseng lamisa, akong nardo makabalin niyo sa ikahumot. Awit ni Solomon kapitulo 1, versikulo 10 at 11, ningon ang iglesia, ang simbahan, ang mga anak ng Santa Maria, buhatan ka namo, langit ng inahan. Ang imong aping, yas imong ka guwapa, sa imong ka matahong, uban sa silabi sa imong buhok, sa imong liog, uban sa kulintas nga bulawan. Kanang kulintas nga bulawan, badmalin, mo man nilain, mo man ang Santos nga Rosario. Ang uban, mo man ang himo anak. Hingan lang siya ang langit ng inahan kay balaan na gyapon siya. Gusto badmalin, Oh. klaro kayo sa kasulatan. Kay nga naman dili man natagdo ni Santa Maria sa uban na tulo kay sa igsoon na to mga dili Katoliko ba. Ato lang nagibasa badmalin katong mayaging simana, katong mayaging Domingo, ato lang sa balikod pagbasa. Kini usab ni ka Biblia na sa Sineuba, pero klaro kayo din sa kasulatan yung nag-iwas sa Pinaday, kapitulo 12, versikulo 1 ito sa 6. Usa ka dakong irhanan nagpakita dito sa langit. Usa ka babae nga sinuluban og adlaw, ang bulan niya sa ilalom sa iil, o yung ulo nga sa kakuruna nga napulog daw kabituon, ug siya magdos, ug siya nagsinggit tungod sa iyang makasakit ug sa iyang labyan kag ulol sa paghimugso. Ug ilaing ilana nakita dito sa langit ug tanawa, usa ka dakong dragon, ang kalayog bulok nga pula nga mo'y ito ka ulo ug pito ka sungay, diya sa mga ulo, hindi ka pito ka didima. O ang ikog nini nagabuktad sa tulo ka bahin, sa ikatulo ka bahin, sa mga bitungon sa langit, ug kinimitambog kanila sa yuta. O ang dragon may pabilig nagbaro katubangan sa buhay, ngapit na may mugso, aron nga sa paghimugso na niya, kini makatukob siyang anak. O sa may mugso sa anak na lalaki, usa ka anak na lalaki, ang may magapastol, sa tarang kalasuran, pinag-isa ulisig ang kuthaw, o ang iyang anak, gisakgaw nga to sa iyong Diyos, o gadto sa iyong trono. Sa to pa, ang kining anak mo ni si Kristo nga, nagbarog nga, maghari sa iyo tag sa langit, nga naghawid sa ulisig ang kuthaw, sa Pinaday, kapitulo 12, versikulo 11, o nakadaog kaniya, tungod sa dugo sa kordero, o tungod sa pulong sa iyong pagpamnaksi, o wala nila higugma ang ilang makalag, bisan sa tubangan sa kamatayon. Pinaday, kapitulo 12, versikulo 11, referido berbalin sa Mesiyas, nga si Kristo, ang inahan mo lahat si Santa Maria. Kasi si Santa Maria may nanganak kaniya. San Mateo, kapitulo 2, o sa San Lucas, kapitulo 2. Ang pulong Sa Rosario ba, Ebanghelyo. di man yung kinisigikan ang pulong na Rosario, ang lumugna mo na siya.
Nindot sa maling nga pangutana kay kanang rosaryo, gikan ko na sa original nga Latin nga rosaryo. Huwag pasabot pungpong sa mga rosas. Sa original nga Latin version ni San Jeronimo nga gi-translate nga sa Griego o sa Hebreo ngadto sa Latin sa Isaias kapitulo 35 bersikulo 1 ngadto sa 6 mao kini gisulti des kasulatan. Ang kamingawan ug malang yuta magmasadya ug ang kamingawan magalipay ug mamula sama sa mga rosas. Pasabot balik ka ng sama sa mga rosas, plural man ng rosas, kung sa Latin na gihubad din rosaryo. Isaias kapitulo 35 bersikulo 1. Munang nadihang pagdagaya, kamaya, kalipay, kini mamulak sa kadagaya, o magkalipay uban sa kasadya o pag-awit. Kunya, himaya, kaning misteryo sa himaya, glorious mystery. Ang himaya sa Libano maghatag kaniya, ang katawag sa Carmelo o sa Saron. Kini makita sa himaya sa Nihuwa, o makita sa himaya o katawag sa itong Diyos. Hindi sa kalipay, kay pabaskuga, pagmalipay ka mo, kay magkamot sa Ginoo ngayong Diyos, magalikon kanino nga mga maluya o magtuyo sa inyong mga mahuyang. Unya, kaguol sa kay naam sa nagkasakit kay pagani sa itong ginutaw naman sa Diyos. Ingon siya, ingna sila nga dunay mahadlokon ng kasing-kasing palayuna ka mga nahadlok. Kung kita mga tao sama sa itong Ginoo atong hari, nagtakuban sa maghari, mahadlok kita unod-unod lamang buntugon kita siya o sa kamatayan, pero naging siya, aniya karon ang inyong Diyos, buwan niyo ba ng pagpanimulos, buwan ng pagbango sa Diyos, siya mo ani, og magaluwas ka ninyo. So sumada pagbaling, ang rosaryo, misteryo sa kalipay, sa pagmaya, kasakit, o sa himaya, Isaias kapitulo 35, bersikulo 1 matos 4, sa Latin version, paghubad, mo ng rosaryo nga atong gihandom kanunay ang pagtubo sa itong Ginoo. Nasa kasulatan, wala, binto sa So, sa ato ang rosaryo de Ebra, gikan din na sa pulong rosas o bulak. rosas, bulak, o sa mga Kay kaning simbolo sa usa ka bulak, pagigugma man nino. custom yun, pagigugma, pagmahal. Karon lain lang pangutana ni mo, brad. May kadugtungan ba kining rosaryo ngadto sa atong Ginoo, brad? Dagong kayo malin. Dili ta makaingon nga wa tay labot anang giingon sa kasulatan. May labot ang Ginoo sa malin ang kabuhatan no ang mga pare na sa kalagtugon. Kay gisulti gina sa awit ni Solomon kung ibasa ganina kapitulo 1 bersikulo 10 kadto 11. Naging ang Iglesia Katolika ang simbahan. Ang imong ating matahom uban sa mga sinlapit sa buhok, ang imong liog uban sa mga kaluntes sa mutya. Buhatan ikaw namo og mga sinlapit na bulawan nga may tarugong sa lapi. Ug samtang ang hari naglingkod sa iyang lamisa at nardo nagmaalim niyon sa iyang kamot. Ngut pasabot badmalin sa awit ni Solomon kapitulo 1 bersikulo 10, buhatan ka namo sa imong liog usa kulintas ng mutya. Usa na kulintasa, otot nagibasa na niya Isaias kapitulo 35, 1 verses 4, misteryo sa kasakit, himaya, o sa misteryo sa kalipay, ang rosaryo. So kanang hari gipasagot niya, mo na atong Ginoo. Huwag gilain man malin, huwag gilain. Ang Ginoo din sa Kristo. Iya din ang kabubuton. Yung kabuto niyang reyna, yung himungan na na. Yung uban lang ito, may reyna, abot lang siya kung nilabas sa sila ng Kristong hari. Kaya ganun si Santo Maria, di man nilin doon ng reyna niya, o sila katuman din kasulatan. Boy no, basahan na yung magsoon, labi na katong mga dili katoliko, o bali sa inyong Biblia, pamalungi sa inyo kung nakatuman mo muna ng sulkis Diyos. Kay, ang simbang katoliko, sa mga pagkamapusanon, may wami mingon na nahingpit nami, luwas nami, singgit nga bless the Lord, nalangit nami, wami mingon anak. Pero sa kasulatan, nagtuman yung pag-ingo sa Ginoo, buhati ang reyna, ang inahan sa Diyos o sa lapit sa iyong liog o sa katarugo, nalapit sa iyong liog, ang sinalapit na bulawan, usa ka kulintas ng mutya.
usahay bitaw brad. O malasokan ba mali? Kulitas kumukya. O na siya ikuan si O magani sa mong misis, o asa sa kumang mga asawa sa itong maigsuman Oo. Katoliko, o magiging asam sa manin katumanan din eh. Kulintas kumukya. Tuwa na ning Santa Maria. Nagsita mo rin mo, kagilahin. Ilayan na. Usara mo yung babae, himuha na ko niya na. Mura ginasakitan ko sa isa itong mga iksumbit ang mga sulti sila. Kita ko nung usik kayo ako kung sa Katoliko bitaw. Mga kang pag-ampo, Ako, usik kayo ko, sayang ko no kayo ta. Pero wala rin ang trabalihan no kay may laing di simbahan kita naman yun ang gisik kanon ng atake. gusto ba Pero rin? kanon nila tamang pagsanon o mga nga tarungan po ta nanong dili kita mo biyan ini nga tumpuan at ang pagtulon ng Katoliko kay dili man ta makakitapos kamaturan. Bitaw, sakto ka. O kaning sunod ang pangutanan ni Brad. Hindi bang rosaryo ato ba kini mabasa sa Biblia Brad? Klaro kayong rosaryo o litra por litra na ba na mabasa o mapasamot ba lang? Nagid balbalin sa litra pulit sa Latin version sa ang ibasa kanya sa karagtugon tagna ni Propeta Isaias kapitulo 5 versikulo 1 at 4 pungpong sa mga rosas ato pa sa Latin rosaryo nya i-adapt sa English nga rosary nya mo nang pungpong sa mga rosas pungpong sa mga bulak na rosas mo nang rosaryo unya unsa man nga rosaryo o man nila balbalin nga pagdayon mo nila sa atong Ginoo o ang Espiritu Santo pinag-Espiritu Santo pagdayon nga to sa atong lagitong inahan kang Santa Maria kay unsa may pagdayon ni sa ni Angel Gabriel nga to kang Santa Maria mo man kini gisulti sa kasulatan sa San Lucas kapitulo 1 versikulo 28 nga nagkainoy dinhi ang anghel lagi din ug sa pagdayon dito sa tubangan kaniya siya mingon may adlaw usa ikaw nga pinaburan ni Jehova ug siya ang Dios sa Jehova anauban kanimo apan sa dulo ka nagatugaw sa mga pagipamulong nga misugod pagpangatulungan kung sa kang matangas pagpangusta kini usa nga milingon kaniya ay kanlok Maria kay ikaw ang nakakaplag og pabor sa Dios ug tanawa ikaw nagasangkon sulod sa imong taguangkan ug magkapahimok sa kag usa ka anak nga lalaki iyang pagtawag sa ngalan ni Jesus sa Lucas 1:28 ngadto sa 31 32 ngadto sa 33 katumanan sa kasulatan nga tagna nagingon ng anghel kini siya mahimong batugan nga pagtawag og anak sa labing taas ug gihatag ni Jehova nga Dios kami ang trono ni David kay ngamahan ug siya magaman do inyong hari ibabaw sa balay niya ko hangtod sa kanturan ug walay pagkatapos sa iyang gingarian nya malin laktod lang nato sa Lucas 1:38 mingo si Santa Maria tanawa akong ulipong babae sa Diyos ng mga siyuba matuman ta kanako kana sumala sa mong pagpahayag ug niya na ang anghel ni biya kaniya wala malin sa Lucas 1:48 tungod kay gilantaw niya ang ubos sa kahitna sa sulukon ulipong babae ningon si Santa Maria tong langit ina kay tanawa sukad karon ang tanang kaliwatan magapadayag kanako ug magahatag kanako pagdayeg nga magasulti kanako ug magatawag nga bulahan sa Lucas kapitulo 1 versikulo 48 O karon Brad. kita naman pagbali naghimuan na wa may laing may laing himuan itong reliyon. di mo man sa ng Muslim Mo nang wa man sa ng mga Buddhist mo nang ingon sila nga sayang kayo. wa gid masayang balbalik eh sa kag Lucas pa lang kapitulo 1 pa lang naginot ganito matag litra po litra dili sugid na to Oo. kompleto gyud Klaro kayo. klaro kayo sa uman wa man nasa naman yung umang teksto ha baliwala man lang nila kay diretso lang dito ta sa Dios wala din Oo, bang wala sulti kayo. din sa Kung Lucas Ginoo ug nga- sa San Mateo Tuo lang mo. oo Tuo Diretso na lang lang. mo. Iwas na mo. Pero siya sa'yo, diyan siguro na. sayo kay balbalin ang kasulatan nagsugod mo Hindi mo ang yung tao. di na mga giglento niya kini Ebanghelyo ni San Lucas Ebanghelyo ni San Mateo
ng Kapitulo 1, ng versikulo 1, tagsa-tagsa ka versikulo niya, Ako naman nag-isulti noon. manglaktod ba sila malin? Mora po. Manglaktod sila sa teksto nga, wala dito sa Santa Maria. Di pakliyon mo mong gold. Pakli-paklion niya, wala dito sa Santa Maria silang panglaktod. Oo. Gani si Jesus, o gani apel gani, kay laktod naman, diretso na sa amahan. Ito na sa bahan. Wala naman si Jesus, sabi ng Ginoo. Pero ni ano yung sa Juan Brad, sa San Mateo dito, sa City Brad, nag-iyon, ini ko nung pag-ampok na Balik-balik. pasahon na ako Brad. Sige ba? Yung sa versikulo 7. Palihog mo naman lang. Ingon sa inyong pagampo, ayaw daghana ang inyong mga pulo. Ingon nga gibuhat sa mga pagano. Nga naguna-una nga dungdon sila tungod sa taas nilang pagampo. Mo ni ilang teksto nga gipasagot nga kuno di na tapampo o di tapampo nini mga kabay rosaryo kay kuno kuan kuno sa Ginoo gidili. Nindot na nagbalik kung pagsulti sa itong Ginoo, ingon pa nga, ayaw balik-balik nga pagampo, sama sa gibuhat sa mga nagpakaroning nun nga Kristiyano. Kita tanan na may mga Katolik, ikaw magilahin. Doon ka naman ka, pundok ini, Kristiyano nga tino, Kristiyano nga mini. Oh, niyo. Na nag-ingon man din sa kasulatan mo sa Mateo 6:7, yung gibasa ka sa mga Biblia, ngayaw sunduga ang gihimo-himo pagbalik-balik sa pagampo sa mga pagano. Nga, ay ko yung nagining mga atong maikso mga burdagyan ng mga saksi ng basa malisa ng mga pagano tamo ingon masala sila nga kanang mga Katoliko Kristiyano masala kay kabalo masala maampo. Oh, sa to pa nakasunod din sa Ginoo nga wa ta magbalik-balik na kay Kristiyano taga tong pagano magididaan. Oh. Wala gyud doon po ipulong. Doon pa istorya Brad nga. Ako rin po ng istorya ba? Sige ba mali na. Dili ko no, pag balik-balik, kaya gidili man nila yung pagbalik-balik, karon mingon ko nila, pagsulti, dili ni binuang buang istorya ha. Dito, tanan mo. Sabto lang nato na pag-ayon ako isulti, na hayan na yung maayo ko no, hunungon ni mo ng paginawa ni mo, kaya ka ng paginawa ni mo, balik-balik mo na. Ano man kung balik-balik mapumugsimba sa inyong simbahan nga di pa din gusto balik-balik. Bitaw, bisa matulog ta malin mo ginawa mo Ginawa mo ta balik-balik mo ginawa. Ang tanan ko nung kuwan din sa kalibutan balik-balik. Balik-balik tanan. Munang dili di ay sayo ang pagbalik-balik. Labi na gid ang pagampo. Pagampo. Kay alang yun sa atong Ginoo. Di ba? Lagi. Oh. Kristiyano nga paagi doon balin, dili paragi sa pagano. Kay Kristiyano, sama ni Kristo, nagsunod ta sa itong Ginoo. Kay sa San Mateo, maurga po nga Ebanghelyo, Kapitulo 26, ibalik-balik sa barbalin sa pagampo, sa katulog ka paagi. Sa San Mateo, Kapitulo 26, iklaro diri, versikulo 40 ngatos 47, gingon diri, ug niadto siya sa mga tinunaw na kalpalgan niya nakatulog sila, umay sa Kapedro. Dili ba ka mo maghimo sa pagbantay bisag usa lang katakla uban kanako? Padayon ka mo pagbantay pagampo nga mga padayonon. Aron nga dili ka mo masulod sa tentasyon. Ang espiritu sa dayag may kagon ug buyak apan ang unod maluya. Ug sa kaduni kayon San Mateo 26:42 bermalin dito polita siya si Jesus milakaw ug nagampo pag-usab nga nag-ingon si kaduni kayon amahan ko kung posible man nga mutaliban kining gawas nga ako kini imnon ipahitabo sumala sa imong kabubuton niya sa ubos lang ikatulog kay kayon ibalik ng mga pulong so gibalik-balik na barmalin niya sa tapan nag-unang na Jesus sa sugo nga Yung sugo, iya kong supakon. kaya kung supakon isip Kristiyano dili siguro barmalin sa tapan ang iyang gidili katong pagano. Pagano, dili po ba ayo po? Ang iyang ito tugot ka na pagkaroon ng buwan sa Rosario kanang Kristiyano nga paagi nga balik-balikon ang pagampo kay Okay. pananglitan ba't malin nga makasasala ka kung kausar ka magampo niya granding without admitting nga wata ka balok mo siya nitabos lang kung mabrihi dito sa itong pagampo ikapermiro di na tosbon di sa ito pasiradong langit wata madungog pero tok-tok ka tayo kadong bahin pananglitan may tambo dito sa Santa Maria na abrihan ta
na nalami na hinuha kay pag ikaduhan to pagtugtong na abrihan ni ikatulo pa ikali magibalik-balik ninaklaro na hinuha Si Kristo galing mismo. Ginantuyo. Si Kristo galing mismo. Malingon siya mabalik siya. Oo. Sa ikaduhang higayon. sa kadung gayon Ibalik yapon. oh di balik ka ba di sa permiro gayon Kulang kuwang pa balik mo siya. Di si Kristo mo. di pa igot ang permiro pagaling niya di balik mo sa kaduhan Balik mo siya. Kailangan sa Biblia po. lagi pagaling kita nga nag-amputa Oh, sama na. Sama na, kita nga Kita nag-ampo nga balik-balik. Lunggon ginabas-basa kayong pag-ampo. Dili ang pag-ampo nga binongbuang. oh sakto gid ba Muna dili. Ako basa sa kasulatan ng sa Matthew sa city katong sa pagano nga balik-balik ka binubuang mo tingin sa Diyos. Di ako yung sa kay gayon at sa kanlaw na nabablan. Kining rosaryo na pabitaw niya. Magining rosaryo na akong bukan. Nakita mo yun. Di amigo na ako ba? Ay, so na to ba? Naging anong sapong-sapong mag-anong ako sa na. Anting-anting, ingat ako na. Anting-anting Nasakitan ko ba? Oo. Buwan ko nung anting-anting na ko nun eh. Mm. Dili ba yakod? Pari may kasabong na ko ani. Bitaw. O pari may kasabong na ko ani. Wala na po ni ko at ang tanga sa akong liog kay gumikan ang pari may kasabong na ko ani. Kaya ang pari muna siya, muna siya may katungod sa atong pagtulong na sa Katoliko. Gusto ba ba? Yung muna ningon sila nga kinibang pag-ingon nila nga dili na kuno kinahanglan moagi pa sa uban pang mga pagampo sama sa Libina, Rosario, pagampo ngadto sa mga santos o kaning Rosario kanang bitaw mga jeep ito kalabanan na nang namatyan ito sa Rosario mo ganda ito. Usara ba no? Dili na kuno na kinahanglan. Pero kanang ilang unaw na balbalin, dili na kinahanglan nila. Pero sa Dios Kinahanglan pa. dulumtanan kayo katang wa magbuhat na nabalbalin kaya suko ang Ginoo na sa hub katong yung mga amigo ni Patriarka Hob nasukog maayo nga nung didiretso na sila sa Ginoo nga nagsulti sila di maayo may tungkol sa pagpasinuog sa mga balaan. Asa mabasa ba naman Hob 42 versikulo 7 nga 9 at ang basahan sa kasulatan sa karatugon Hob 42 7 nga 9 uglita mo nga sa tapos ikasulti kini sa mga pulungan ni Yuba kang Hob siyo mamingon kang Elifas nga timanan akong kasuko na subliban bato kanimo sa dura mo ka mga higala kay kamo wala magsulti sa matarong bayan kanako ingon nga kang Hob nga nagasulti sa matarong ug karon magkuha kamo 7 karating baka ug laki ug 7 ka karnero gumadto kamo kang Hob nga kung alagad ug maghahalad kamo tungod kaninyo ug usa ka halad ka sinunog ug ang akong alagad nga si Hob mo'y mag-ampo tungod kaninyo kay siya akong pagadawaton sanglit dila ko magabuhat alam kaninyo dili ko mo pagadawaton sumala sa inyong binuang kay kamo wala man magsulti sa matarong may tungod ka nako sa kang Hob nga sa matarong nagasulti Hob kapitulo 42 versikulo 7 ngadto sa 9 sa pagkitab malin nga di mo kita magpa tuso nga mataro na ta, balaan na ta, muratag anghel, matag sa tamali, diritso na sa Diyos. Klaro kayo makasasala ko tabi. Saka na nga itong nagsuro nga, dili katoliko, nang magino sila mga kakulangan sa Ginoo niya. Mukalit na kayong mata sa buntag ng kapres na Lord, diritso na ka pangayo. Pagit ginong kaligunan. Dili na ka magampo. O dili na ka mampuga, pagi sa mga sangkos. Ang ina may tulong niya pagampo po. Masuk ko, malmalin ng Diyos, nga ng Diyos nga, dili ko pagadawaton kaninyo, sumala sa inyong gibuhat, dautan ang inyong gisulti, may tungod sa kong mga santos. Iagi una kang Hob. Agi today. Wagi today. Iagi gid man balik kay isulti man sa Ginoo. Dili di diretso lang di sa ato pa waris pitahin ang yung mga sakop sa atong Ginoo. Mao gid man balik. Balaan man po na. Ay no, magiling siguro nila basa ang Hob 42 City katos na ibi, barag ilaksik lang din sa Biblia nga kanang Biblia baga man na wa nilabot ang Hob 42 City katos na ibi. Gamay na Katoliko, ilaw na ng binto. Wala na, pag-iso na lang ng pang ulong diyan. Wala yun, ba't mali? Kailangan ng tantan mo ng banabon nga sa... Alam mo na lang yun. Kini, Hope 42 Asa kung ilang gusto, may pabilin.
Diretso na sa ginutan. Oo, dito na sa ginutan. Murag duda ko pa malik, ubay-ubay ko malaksa ning Biblia. Ubay-ubay yun, jutay lang yung Una, lamang niya. pag adlaw sa pagkuko, pasentar ta, nga nang Ginoo nga, mga anak, asa man akong pulong, nagisulat niyo sa papel, min Ginoo na dire. Asa man niya siya. Sumala agad nga at tanawa bitaw. Ngayon bitaw sila nga, wala labot ng karaang tugon kay karaan na. Oo. Kanaan na ang katunga na naman putol. Ito nga na na, di wala man karagtugon. Mas maang pag yun kay... Ilan mo nagpulong rin bali, di ba? Oo. O ano kung nilalabot ng kiraan, di ba katagatulik ko? Ilan ang kulong, dili na ito. O matamingon nga, kita mga katolik ko nga, Padre, ino na natupad, Tagtagong. pasundayang ka, tagtangon talang karagtugon, puro nga tabag ko. Bago na taron. Ilan naman ang nasa mga pasundayan kung nasa mga bunagyan, sa mga putisakti. Pero samtong buta na ito, mga gikan ta sa karaan. Bitaw, Dili gikan sa ko karaan. nagtabo ng bangko kung ulay karaan. Basta pag-abot sa bago, buhay ka lang sa pagkabalbalin. Pero diretso ko na lang to sa bago balbalin, nagya po sa bagong tugon sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 18 to 20, nga nag-ingon siya po sa Santiago, na tinundan sa tanggitan. Santiago Kapitulo 5, versikulo 18 to 20. Ug siya miyang po pag-usap, ug ang langit lahat nagugulan, ug ang yuta patong nasubungan nini sa pagampo ni Elias. Maigsuon ko, kung paliwala ka ninyo, adunay masilagi ka sa kumaturan, ug lain makapabalik kaniya, o hibaluin nga siya makapabalik sa makasasala, gikan sa pagkasayop sa indalan, magaluwas sa ikalag, gikan sa kamatayon, ug makatabon gapon sa iyong galingon ug sa daghang inyang mga sala. Sa ito pa balbalin, kadako din na ng nga, makapabalik na ko sa tao nga, Kada kong, Oo. excuse me ha, sorry ha. makapabalik na Ay, balbalin. dako din ng Makatabon ta sa nakong krasya, makatabon ta sa sala, sa tunakabig, kita sa ito mga sala, mapasay usap sa Ginoo. Sama ni Uba. Puan-puan ako mo sila. O kung di kita katoliko, di asamantaan na. Pirmi lang tawan naman sa Ginoo. Personal, diretso-diretso niya. Meron bang pirmi mo madawat sa Ginoo? Sige ta kasapan para itong mga amigo na. Pirmi ma, maunto lang ilang magampo. Asama na pa doon. Maupod. Pero Brad, akong subliyon pag sulti ka ng gabay dito sa akong igsoon kita, Brad. Di magiging kumulunga ining istorya, Brad, gabay sa akong mga igsoon bitang babae, Brad. Pwede ba kung basahan lang kung balik? Sige ba, malin, ibalik Subliyon mo, na malin, kaya ito hindi nyo matagpo pag sulti nini, kaya dagang pa kaya itong mga igsoon, pag yun, mamati sa mga pulong sa... Bita malin. sa Kaya Diyos. mong ibasa, doktrina ko sa Iglesia Katolika, libro gina nga sa mga obispo, di man na imbento na ito ba mayo? Di man ako i-auto na nung ikaw, naging mayumot na. Ato nagsulat-sulat Paring din. isulti ani, paring Oo, isulat ani, amo sa kung isulti ninyo kay ang uban wala pud masahe nini. Nga siguro sa kanang ilang pagbisti bitaw nga murag wala ra silang kaugalingon murag sayon-sayon na niya ang simbahan ba. Gusto ba Dili malin? Sige din ba, ako, share na malin. Kani mga igsoon, na-share na ako ni kaniadto, pero usbon gyapon ako. Basin ang uban nga bago lang naminaw o ang uban wa na gyud naminaw, ako i-share mabalik kining bayin sa bisdi sa atong sa simbahan. Labi na gyud ang mga kababayan o mga dalaga, mga batan-on, mao kini isulat sa usa ka pari atong kaparian na nangingon. Ang mga bisdi nga mahilas sama sa mga miniskirt, short, karsunis nga piit na kayo, kung makita na ganing sa iyang pusod, Bitaw. o kaning likod nga makita na sa iyang panty ba, Bitaw. orang bastos na kayong tanahon ba? Sa likod, sa layo. Yung makapahigayon kini og sala, batok sa kaputli. Batok sa kaputli, sa inom kasubo ni. Mao gyud nung kanang kasuko. Sala na gyapon ni Brad. Sa lagyapon balbalin kay katong nagbuhatan na katong ditan-aw sa Ang mga babae nagabisti ingon sa nimo nini, mahimo mga himan sa yawa, sa imong kaana. ahinti siya. Hindi siya kasi sila tigpahibalo kita mga yawa ta. Mga babae nagabisti nini, daot sa mga kalag, Nakadaot sa kalan. daot sa mga kalag. Wala lang sila makambo nga ang ilang mga binistihan nagatintal sa mga lalaki. Tinood ba yun? Tinood ba yun? Tinood namin. Nagatintal gini sa mga lalaki kay sa atong pagtanaw sa usa ka babae nag-investing niya na ang atong mga organ nato nga
Mawala yung sentro dito sa misa sa Ginoo ang altar kay ang babae naman ang likod naman yung sampot na kita na di naman ang Ginoo. Ang buot pasabot maka-distract. Oh, malipay ka mo ba man nga ang Ginoo wala to taraw sa altar kay dito Wala na sa naman Ginoo yun. sa babae kay Imong- wala yung gihubo naman ang yan luyo. Makita man. Makita naman. Balok ang lalaki usahay. Matintal mong yun. Di gano sa iba malin kasagaran ko na natural gina niya. Natural man na to nang isulti nila. Dayong gipalabi nila ang urog ng kalibutanon kaysa mga sumbanan sa kaligtong sa Kristohanon. Dito sakto ba malin? Ang mga mahugaw nga magasin ug mantalaan ginadili diha sa mga kamot labi na sa mga batanon. Makadunot sila sa pamatasan. Di kayan ang sining bumba nga nagapasundayag kun nightclub nga iatangan sa mga babaeng mugbog lupad. Magbantay ang mga tukmog punay sa ilang mga paghalok-halok, pag-ugay-ugay, bisan gani sa walay kaulaw sa mga dapit. Mga batanon ron dagan kay mga batanon ng gambang niya na brand. Wala lagi ba malin na wala sila kauwaw. Ano, gula na sila. Natural lang ba? Oo, kami lagi dagan mo gyud makita sa kadalanan dito. Oh, kato yung gisok na bitaw man maling nagtapon ingon naman nga kanang sa madenong ang ginungdan Unsa ko na uyab. Oo, unsa ko na uyab. Unsa ko na unsa uyab. Sa tapan nagtayulo sila paggawin. Oh, mo na siya. Murag Gibuhat sa tanas, sila gibu kayo. oh, nya kita baka kita ta mo unsa man ta. Sa to ka mulo na putag dautan. Oh. Dalay puta. Unang Mayo sultian gyud nato. Ipabalo na to sa katawan. Oh, aron sila makaamgo po nga safe ilang gibuhat ay. Mga dapit nga publiko. Oh, Kining dili putdi nga buhat makapahigayon kanila sa dako pangasala. Sa eskwelahan ba ba sakpan nimo? Klaro Kita. Kita gini mo gisubong dun sa maestra. Kita gyud mo no ikaw na bus maestra. Oh. O niyo mo maestra nga di gyud Gid maayo, gid maayo. place, Sakto ni mo konkuan. Maayo kay concern ko ano mga inanay. Kay natural kusip ko gina pasimbahan ko. Usa mo. Kino man malin kung mahitabo na nga ang eskwelahan dibuhatan na unsa pagkatububan nga dili eskwelahan? Labi pa. Labi na sa sekreto. Madugay kita mga ginikaran balbalin sa mani mga man. Mumata na lang ka ang inutog karan. Gihimo nag kanang hotel. Mo bitaw na. Mao nga likayan ang ilabihang paghigalaay sa lalaking babae, pagbantay sa liwang kalibutanon sa kamatubtanon o sa Hinduismo. Wow, Indonesia. No. Kisa itong sagpiton aron kita aron sa pagbantay sa birtud sa kapitlik si Santa Maria. Santa Maria lagi. Ngunang pagampo nga rosaryo. Nasapil gyapon. Oh, lagi balbalin. Apil gyapon rosaryo. Aron malikayan na po ang mga sala nga kalibutanon ba. Ngunang moadto kita sa Santa Maria. Ngunang ako sa nisimba bitaw ko ganyan kadlawon dad. Dagyap mo naman nakita nga Sa Misa de Gallo, no? sa Misa del Gallo. Ano na kung nagasimba sa Misa del Gallo sa Sugo sa unang adlaw. unang adlaw hanto daw ni kaunong kaadlaw na ako simba. Hindi doon ako laging mga bisagan niya itong mga hamtong-hamtong na gani brad nga nagabisti og short. Nakita jud ko ganyan buntag ganyan kadlaw nga siga short na gyud. Kasi gyapon man. Oh, puti yung short. Pugyan sa gyapon yung murag baliwala lang Ginoo kasi Ako simbataan eh. Oo. Total ana tong mga uyab at tong mga Unya, murag nanginaran ko mga tanaw ng murag nalainan ko ba. Kay murag kayong simbahan mo na lang nila og Yano lang nga lugar. Yan lagi. Wala sige nga. Balaan nung tana. Balaan nga lugar. Wala nga lugar. Naka si Kristo tanaw na to. Oo. Yung ano, magbistim tayo niya, ano, nalipay ba si Kristo nga siguro, Brad? Bitaw. Wag Diwag yan. malipay. Wag yan, nalipay. Niya, hindi uban na itong mga igsuumpod, Brad, bisang gani ga misa na ng pare, ga sulti ng pare, ga istoryahan na ga halog-halog, dahil kailangan na kayo sa akong nagbuot ba, muna mulikay-likay lang mga asa ko dapitan, wag yung makatinta sa akong attraction sa akong pagsimba, bakit mawala man yun. Bitaw. Muna na, diyan ako diyan ako kay pambit. Sakto na mo ba naman yung giingon kay usahay nakapanid ko dito ko suluyon hibong mo mga laki ng mga Diyos nun ito mga amahan mga hingkod na sabak hibong ko nagbalin-balin maglugar biyaan na yun ng asawa ko di ko siguro ni Uwe pagmalang asawa libalin lang siguro nagdapit wala yun makatinay pagpinta na paglingi din rin na murag klaro kay luyo
Dapat diri, klaro sa lugar. Tapos kilid. Asa naman ipadumi? Una mo gawas na lamang, di na simba. Oh, ano kasi pag ang sa misa, wala naman ang Ginoo. O ano, wala. Paghatag sa pari nga, absolution nga, sa ngalan sa Ama, sa Espiritu Santo, humanang misa, dalaan yung kalinaw ng Kristo. Ang atong nadarig ko, ang atong manunod. Mo lagi na mo nang bastos kayo ba, di yutom ka. Ingon nga di na maayo na siya. Busa, akong usbo ng subliyo na ako pagsulti, mga igso na itong mga babae, naot pa nga sa kanunay ng pagsulti din, kaya di magyugumundang pagsulti din atong, sa atong programa. Kanunay yun ako nag-isulti kaninyo, hangtod na mausap na ang lakat sa atong panahon sa pagsimba. O sa pagsimba. Doon na tayo Sunday dress, nagigikuan sa atong kaparian. Mo ginisundon. Atong padayonon rin ang atong kanban, atong napatay kapadayon rin, o sa atong rosaryo. Sakto tayo mo giingon kay giingon mo sa kasulatan nga di lang yun ang mga paugdayunan yun ang mga trabaho sa ulag ba. Giingon mo gini sa kasulatan Balbalin, Roma, Kapitulo 12, versikulo 20 katos 30, o sa Roma Kapitulo 13, versikulo 13 katos 14, o sa Roma 13 katos 14. Magbinutan kita sa atong pagkinabuhi yung nga mga tao nga naskaya. Dili sa ilang buhang pagudya ni sa paghigilawas, sa kalawayan, sa pagigaway o sa pagkamasinan. Hinuno ay sulog ang Ginoong Kristo, iyon nga armadura, o ayaw ka mo padaog sa inyong lawas ng tailiggon. Roma Kapitulo 13, versikulo 13, katos 14. Malin nga, kaning armadura nga isunog na to atong Ginoong Kristo, aron di ka madaog sa kilibgon, niya atong mga anak mga babae, mga batanon, atong mga karinti, gagaw, magsulog na hinuan ang mga hilas kay nga, ultimong pari ito ng misa, mawa na gani. Unang mga pari nga, di na ni Mayo ng kwan, marang undag lang ko magkapari. Kasi mo nagkimuna na, iskandalo mo na kayo nga, tumakan sa misa. Mugyo, Brad. Gilara na ito sa pag... So, ano yung mabasa niya sa Biblia, Brad, nga gidili po na yung mga bisting na eh? Gidiligid Balbalin nga, di hinulo nga isuod niyang Ginoong Kristo, ayun nga armadura, ug ayaw ka mo padaog sa inyong lawas ng kaibo, sa Roma Kapitulo 13, versikulo 14. Sa mga batanong lalaki, Brad, kaya na magyapoy, mag-short, magyapon, pwede ba na? Dili gyapon Balbalin kay masukong Ginoo na kay gisulti din sa Ginoo sa 1 Timoteo Kapitulo 2, kinahanglan ng mga batanong lalaki, ingon ning buhaton. Dili na ito yung nga, macho man ta, lalaki tayo, ninilan ta, magsano-sano, dili oy. 1 Timoteo 2:8, butak ko nga mag-ampo ang mga lalaki sa tanang dapit, mag-ampo nga binayaw ang makamot, so walay kasuko ni panaglalis, ug sa maayo nga Diyos nung bisti. 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8. Ito pa, ang mga babae usab, bibot usab na ko, ang mga babae magmaligdo, magtinanong sila pagpamisti. Kung di na magpalagig dahil sa buhok, kanang pulong mali nga magtinanong sila pamisti, klaro ka na magbaling, pinungon ka na sa Ginoo na nang inanang mga itabo kay, walang Ginoo nga, mugara ang mga kamakain sa misti. Basta ng mga pambitaw, Brad, ng mga atik sa itong mga igsoon, samaan na, di ba po na? Gidili din naman maling. Deuteronomio 14:1 wa po nang gisgutan balbaling itong dating simana. Itrapolito dili. Gidili gid sa Ginoo. Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 1. Ingon ang Diyos sa karang tugon. At tuloy ni basahon dali sa palaon ni Moises sa kanayon. Kamu mga anak ni Jehovah ang inyong Diyos. Dili kamo magasama sa kaligilingon, ni magpapati kamo sa inyong kagalingon, ni magpakaskis kamo sa tinuwala sa inyong mata tungod sa patay. At pa, dili kamo magasama sa inyong kagalingon, magkapatik, magpakiskis, o ginalain mo, ginang tato. So, kaya nasa nahuman naman ta sa atong kuwan, Brad. O wala na ba tayo kuwan sa Kaway Rosario, Brad? O... Ato na nakumpleto ba naman, atong ipahibalo sa itong maigsuon nga, kamo nga itong maigsuon nga, kanon na nagsuon sa itong programa, ang katinawa sa pagtong katoliko kung dahil ng mga pangutana, i-text lang ako sa inyong, sa aking cell number, 0910-594-5699.
0910-594-4024. Ang usbon, akong cell number 0910-594-4024. Pwede sa inyo pagitawag sa Badbalin TV sa itong presidente sa Catholic Defender sa Tanay City, din sa Tanay, sa San Isidro, Barangay San Isidro. Pagitawag niyo siya, makakuha niya po ng mga libro, kanina 1, 2, 3, o Biblia, Bisaya, Tagalog, English. Pagitawag niyo sa Badbalin, ang akong cell number, text lang mo, 0910-594-4024. O balik ko lang kusulti mga kaigsunan, importante kayo na yun. Alang ka na itong mga Katoliko, labi na kayo karong panahon na, nadagka na kayong mga laing reliyon na ito, mga padayag po sa ilang mga ilang kaibalo po nga kung sila tinuod. Usa ay na atong hinumduman mga kaigsunan nga usa ra gyud tinuod. Usa ra gyud. Nya karon daghan na kayo itong mga pagtulunan ron, daghan na kayo Sundaya. nagapasundaya nga sila tinuod, sila pa Kristo nya mo lagi nang musulti sila murag pug tinuod yun, murag tinuod yun. Panalitan babalik ko silang tinuod, muhilom na ka mga Katoliko. Undangan na itong programa, muhilom ka mga Katoliko, walay pare musulti na itong may. O sa bakang kalibutan, magyapon. Magyapon. Kaya mga lugar nga, mga Katolik na depende na sa Diyaw, na nilipang ang mga bunagin. Ganun, lipang na po mga bisyo. Sa tapat, dili gina hinungdan ang simbahang Katoliko. Ang ilag gina pagtalunan. Ilang. Sino yung Ang ilang pagtalunan sa dili Katoliko, na sibo sa mga Katoliko nga mga badlungon, nagka-pasundayag mo ng murag nag-listo sila. Kaguliyang na inuan. Mo na mga kaigsunan nga bantayan nato na ingon niya na o magbasa ta magsunod ta sa balasahon sa Katoliko o sa among programa diri. Magsunod ta kay aron punta maka pupot ang magpagtulunan. Makapupot ang mga patulunan nga sa ginagmay ni among pagtulunan diri pero Gusto Badbalin. alam sa Dios paalam ka na mo dinagko na ni. Oo. Katabi-tabi dito sa bukid nga, masang yawi, maabti. Unya, ang mabunag ginakalto dito Badbalin. Niya, anong maurang nagyaya po, nagreklamo nga, nagabunti silang mga anak. Di ko, may Katoliko na dito, nakabig naman sila. Kaya nagyapon niya eh. Sa tapang Katoliko, ginitinong Badbalin, kaya kita seryoso, kita nga din sa sa kalibutan, isang niya gano'n yung mga tinuod. Seryoso kita. Dili nga tayo, tiaw lang, lingulingaw, o pagwarta, panapi, dili nga nana. O, lani man ka, sakit kayo lang gipamulong sa atong mga igsoon na kung sambilay ko anting-anting. Sino ka anak? Di ba rin ko ay Diyos sa anak? Dito, di masakuhan ng Diyos, balbalin. Tayo, nga nung ipasangilan kayo wala lang ang mo, pagpadayag, masi mo pagtuo sa iyang langit ng inahan ni Santa Maria, ang mga tawang yung Diyos nga anak. di ba gadaot gyapon sila na sa naghatag na ko nini o sa tao nga nagmugna niya o sa atong balaan nga inahan nga nagmugna niya. Dako kayo, kasi pala balbalin, kayo sa awit na Solomon Kapitulo 1, versikulo 11, isugo man to, maghimong tagpintas mo ng Santo Rosario. Sa Isaiah 35, 1 at 4, sa Latin Rosario. Pero kaya wala mo ako nang sa pinadayag 12, mahimutang sila na dili sila kaliwat sa babae, kundi kaliwat sila sa bitin nga sige away sa babae. Nya, alang-alang magsaon ka man at kumaigsoon nga kumbate yun sa kaliwat na sa babae. So pagsupakon yun nila si Santa Maria, mga ato itong ibasa sa Triskin si Badbalin nga tukbon yun nila ang tikbot sa babae. Yan ano mo kung Santa Maria magkikontraw nila? Mawala yun na Badbalin. Buwan yun na siya, wala yun sa bitin. Nasa may nasakita din ng Santa Maria nga may nahimong inahan sa Diyos. Mawala yun. Sa naman, Boy, no, na si Badneo, isignal na itong kauban nga technician, nananalentay na bilin nga 5 minutos sa atong tulumanon karon. Ato lang sublion nga may igsoon, balik ko na mo ni Badbalin, nga kini mo kung pagsupag sa Santos Rosario o paghimayag ang Santa Maria atong langit na inahan. Mura naman lang pasipala gyud sa tanan ba nga butang nga itudlo sa Dios. Kay ang hinungdan mo sa kalibutan ang babae nga gianak ta ni Eva. Unya ang Ginoo milaban sa una natong ginikanan, nga man ang isa at Santa Maria nga nagadugmok sa ulos bitin. Nagkarwasa ng ta.
dirita sa mo away sa babae ni Santa Maria o dirita sa Iglesia Katolika nga mo laban mo away sa bitin. Bueno, kamo na lang mag-igwi na na daan na matay saktong kabuot o saktong edukasyon diri sa Tanay City, kamo na lang magpili kung agto ba mo sa yawa, sa bitin, sige mo katagay ang Santa Maria, balin mo lang kinuan. Pero kung dirita sa Ginoo, mundang tanang ng buhata, mahadlok ta, manibata ng itong malibo, maglusaryo na rin ta. Sato ba, kanilang pag dumot sa kabay ni mga relikyas, usa din ni ka sakrilyo din niya. Sakrilyo. Sala ni sakrilyo din siya. Dako kayong sala abel balik. Mo ni siya nga gibutang diri sa sakrilyo. Kini usa ka pagtampala sa mga balaan ng persona dakit Gusto. kung butang. O sa inyo ana, sakrilyo. Pananglitan mo ang pagdagmal sa mga pari, madre, kung taong hinalad sa Diyos, ang paghinawas kung pagpatay sulod sa simbahan, ang pagdawat sa mga sakramento, labi na sa Eucharistia o man sa sala sa ngamurtan. Ano ba pagkalawat nga doon kay sala? O sala rin Sa sala mong yan po din. sala naman balik. Bagko lang ko kay Kinahanglan ka mag-ginulso. Kaya kay sa binyal ni ganun binyal siya noon. May Para ka rin ang ganyan sa Oo, okay na siya. Para kayo ng Hingura ng isulti Pagturo sa simbahan, mabayaran na ganda. Gabayaran kayo, pagpangga sa pangasawa. sa langamuntal may ginaingon diri Oo, ang pagkawat sa kalis sa simbahan. Pagkawat Sa makatong mga igsoon bitaw nga wala sila masayod nga kung kalis simbahan nilang ipangmula kay kuno sa ilawan to siya sa liyo din siya. Dakot di ka ng sala. Boy, ito ba naman rin napitan na sa panahon atong Okay. agdahon atong igsoon. Sunod semana po ang atong Tagalog edition sa Catholic Defenders na atong ipaamli ko sa itong igsoon na dito sa Manila. Inato sa ipasugay na atong mga programa ang karong hapon sa Tanekibol 7 to 8 karong buntag unya matag Domingo na unya sa Bai City ang radyo natin FM alas 3 hanggang 4 ang pagpatinaw sa pagtong Katoliko part 1 unya sa alas 4 hanggang sa alas 5 sapon ang katinawan sa pagtong Katoliko parte 2 unya sa makadto sa Dumaguete City ang dialogue sa Boulevard alauna karong hapuna sa Domingo, katag Domingo gina, alaon na mato sa La City sa gabi niya. Ayun ni Kalimpi, DYWC, Radyo Bandilyo, matag Sabado, alas 4 matang 5 sapon, ang gabayan sa pagtungkol Katoliko. Daghang salamat ug magmuntag ka atong tanan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen.